nga ang pari ba daw makagaba? Makagaba ba may mga pari? Ang bawon sa itubag ana, pero kamo ra siguro nasayod. Pero dahil usa ka pari nga nipaambit sa iyang kasinatian, monsignor na siya, dako siya granggo sa ilang diocese, dili dinhi murag dito sa laing diocese. Ingon siya nga aduna siya gibisita dito sa kay magblessing siya og balay. Unya adunay tiguang nga miduol kaniya, gipapahawa ang pari. Ningon siya nga pahawa diri, paria kang yawa ka. Dada na imong badge o pauli sa inyo. Wala, dada na imong badge. Pero sa tinuod lang, katong badge nga iyang kuyog-kuyog, kauban to niya sa kubinto, mao to'y tigluto, tiguang na god, 80 na go edad. Nya mao to nga nasuko, kay ninggawas man pagkatawhanon kay tao, lagi may mga pari, mao to nasuko ang maong pari. Ningon siya nga, ang Ginoo ray mo baos nimo, bantay ra kang tiguanga ka, mamatay ka. Tuod man, after 2 months, namatay. Hala, mo ito nang hadlok ang mga tao dito. Nga ikaduha pong iyang kasanitian, nga aduna po yung mga vendor ka na mamaligya kandila sa gawa sa simbahan. Nga nakita po niya nga ang maong kandila, iyang gihulog diha sa kanang kahon bitaw sa mga donations, kanang mga boxes. Iyang gihulog, nakita ko ng pari. Nga yung kasabaan kay nasunog man. Mo to, ikaw, kay buot. Ngayon, nung imo nang gihulog ng maong kandila diha nga wa kay bawo nga balay ni Ginoo, imo nang gisunog, nay mahitabo nimo. Hala tuod, after pila ka buwan na pod, nagsakit ang maong vendor. Mao to ang pamilya ni Duol. Ingon pamilya, Father, pasayloan na lang ang among kanang maong inahan kay wa gyud to niya tuyua nga mao nay mahitabo. Sige, ako na siyang pasayloon. Pero after 2 days, namatay. Nga na, no? Pero ano yung nga, gihadlok ta mo, no? Wapo ko kabaw, makagaba ba ng pari. Pero iampo me ninyo, mga kaparian, aron kami magpadayon di sa pagpangalagad. Kayo sa high tower lagi me. Pero dahil po usa ka pari, nga diin bagong reshuffling, na-assign sa usa ka parokya, nga magmisa sa kapilya dito sa Bukeng Dapit. Wa man siya katuod, mautong nangutanas, tindahan. Ingon siya nga, sir, asa dapit ang kapilya, sir? Dini dapita. Siya, doon ra ditong street ra kanay iskina niya, adunay iskina diha, liko lang sa wala. Sige, salamat. Magunsa day ka dito sa kapilya, sir? Siya, pari, manggod ko, magmisa ko dito. Sa litsing yawa, pari, manigang pistiha ka, maka magsaba. So nga na maging anak klase ba? Maigsunan ko na ni Kristo, nindot kayo ang atong mga pagbasa karon labi na sa atong tema o atong ibanghelyo. Di ba tayo istorya sa usa ka pari pod nga diin adunay usa ka magtiayon nga lami kayo ilang katulog ato lang itago sa pangalan nga mga magtiayon nga minister. Lami gyud kay ilang katulog pagkagabi sa dihang nay nisod nga kawatan og nagdaog pusil kay mangawat og iyang patyon ang sulod sa panimalay ang tanang tao. Mao to nakabantay man ang asawa, nibakod siya kay nakisaw-kisaw dito sa ubos, ilang ginaog og nasakpan ang kawatan. Ningon ang kawatan, "Op, ayog lihok, pusilon ti karon." Ningon gitutukan og pusil ang maong asawa. Ningon ang kawatan, "Unsay nga nimo? Kinsay imo ngan?" Ningon siya nga, "Ako si Milji." Sige, di ti ka pusilon kay parehas mo ngan sa akong asawa. Naluwas ang asawa, ni bakod na po diyang bana. "Ikaw, kinsay mo ngan?" "Ako si Elvin." Pero ila kong tawag og Milji. Kay mahadlok na yung mamatay. So nga na, no? Pero maigsunan ko na ni Kristo, ang atong ibanghelyo karon, ang Ginoo naghulagway siyang kaugalingon nga sama sa kawatan. Nganong kawatan man, kay diin ang mga kawatan, di kita may baw kanus-as sila moabot, ug unsa ilang tumong og tuyo, patyon ba mo o mangawat ra ba sila, sama sa Ginoo, nga diin maabot ang Ginoo nga dili magsaba sama sa kawatan. Mao na nga adunay mga duha ka mga pulo nga atong pamalandungan, kining gitawag nato og pagkamakanunayon o kaning pagkamaunungon nga sa kanunay mamahimo kitang mabantayon, kanunay be vigilant, o gitawag nato og fidelity, kanang pagkamaunungon kanunay. Mo na maigsunan ko na ni Kristo ato sang pamalandungan kining kinaiya sa kawatan. Dili nga ingon nga atong buhaton ang gigbuhat sama sa kawatan, pero adunay mga pagtulunan nga atong makuha or lesson diha sa usa ka kawatan. Una, ang mga kawatan, dili na sila mudritso o kawat. Kinahanglan diya sa pagpangawat nila,
buhato nila ang gitawag na og kahilom, kanang silent. Wala may kawatan nga magsaba-saba siguro, o wala man siguro kawatan nga magsagit-siyagit. Mughilom gyud na ang kawatan sa pagbuhat niya og dautan. Ug diha sa pagbuhat niya sa hilom, ang iyang mga plano hilom usab, ug siya ray nakaibaw. Ug ato ng pamalandungan sa atong kasinatian, kung aduna usab tay plano sa atong kinabuhi, kinahanglan nga hilom usab ug kita lay naibaw ug ang Ginoo. Ang tanan natong plano kinahanglan di ay nga dili nato isibya sa atong isig katawo, bisan pa man sa imong mga paryente. Kay ngano man adunay tendency nga ang other people mahimong obstacle sa imong mga plano. Kay ngano man kung isibya nimo imong plano ngadto sa imong isig katawo, adunay tendency nga masuya siya sa imong plano. Kung masuya siya sa imong plano, muguwa na diha ang pagdaot kanimo mahitungod sa imong plano. Kung aduna nay pagdaot, aduna nay panagbingkil, ug adunay panagbingkil, aduna nay mga away nga mahitabo. Sa maragod nga kung mag-ingong ka plano nga mao ni akong plano, nga masuya siya kay wa siya ni ini, di niya kaya. Mao na nga ang tanan dayon natong mga plano, ang Ginoo ray unang mahibalo. Ginoo, mao ni akong plano, mao ba ni ang imong kabubuton alang or para sa ako o para sa akong pamilya. Kay mamahimo man ang obstacle ang imong isig katao kung imong isibya ng maong plano. Ikaduhang kinaiya sa usa ka kawatan, kaning ang mga kawatan grabe kay ka confident, kaning optimistic kay sila, kanang grabe kay sila pagsalig silang kaugalingon nga ako ni kawaton og di gyud ko masakpan. Ug mao nay kinaiya nga ato pong gitawag og angay pamalandungan og sundon. Kining atong pagka-confident diha sa atong kaugalingon nga ato ning mabuhat alang sa kaayuhan sa atong isig katawo ug alang usab sa kadayganan sa ngalan sa atong Dios. Ang pagsalig nato sa akong kaugalingon ug ang pagsalig nato diha sa Ginoo. Kay sama sa kawatan, di gyud na muundang ug di na niya makuha ang iyang gusto. Sa maragod kung adunay snatcher or adunay kawatan, maningkamot gyud na siya nga iyang makuha ng maong butanga kay para usab siyang kaayuhan masking sayop nga pamaagi, pero ang kinaiya niya nga confident kay siyang kaugalingon. Debe tayo usapod kali minister, ato lang itago sa pangalan nga Sir Edwin. Buotan kay siya, naglakaw-lakaw ang merkado, nagdadas siyang cellphone nga mahalon kaayo. Naabot bitang snatcher, agid dagi snatch ang yang cellphone oy. Pag snatch ang cellphone, gigukod po ni Sir Edwin. Naabot na sila itong magsihag, ginukuray, layo kaayo. Pag abot niya na ito, naabtan bitaw niyang kawatan. Pag abot niya, sus, perting load-load sa kawatan. Sir, dara imong cellphone, pasaylo ako na ning ibalik. Ingon Sir Edwin nga, dili, imuha na ng cellphone. Sao, ngano imo makong gigukod? Kay nabilin ang charger. Danan ang charger, kay di na ma-charge ang cellphone, why charger? Buta na sa gikawatan. Oy. Pero yung ana ba nga, ang kawatan, naagi confident, nga kanunay gud siya, nga di gud siya, maningkamot siya, nga di siya masakpan. O ikatulo, ang kinaiya sa usa kawatan, kaning gitawag nato dili siya mo surrender. Never give up. Sa atong bahin o sa mga igsuon, na aduna po tay kinaiya nga maabutan tag-unos sa mga problema, masking ginagmay o dinagko mga problema, dali lang ta mo surrender. Nga diin, labi na sa mga kabataan karon o adunay ray problema nga gamay sa mga kabataan karon, mura na silag mamatay, mura na silag ma-depress, masking gamay ra gyud kay ng problema ha. Mao na nga matud pa, never give up, never surrender. Diabeta to'y usa ka estudyante, muundang nag-eskwela, kaya nahagbong rag usa ka subject, nawad-a na gana nga mo eskwela. Mo na nga usahay, aduna na nanay mga tao nga ingana nga klase karong panahona, nga gamay ray problema, mo surrender na. Dahil usa ka estudyante, nga gipangutahan na sa iyang maestra, ingon siya nga, okay Mario, kanang use bound in a sentence, kanang tagay kong example, ma'am. Ingon siya nga, this airplane will bound for Cebu or bound to Cebu.
O, sige, ikaw, use bound in a sentence. Ingon siya nga, ma'am, hapit na ang August 22. Magklase na may face-to-face. Mao na kay magklase naman may tagaan ako bound sa akong inahan. As kang paitan, no? Gihagbong sa maestra, nawad anagana, wana mo eskwela. So yung ana, no, na yung mga klase nga na, never give up. Don't surrender. Sama sa usak kawatan, nga di gyud na siya mo surrender kung di niya makuha ang iyang gusto o kanang mga butang nga iyang kuhaon. Diha beto ito'y naghinambugay ba nga mga kumpare nya di sa kaamahan nga gitawag og barako kaayo nga hambugiro jud kay nga isog nga para niya kay bawo si satanan og ako ang bahala. Mao na kanunay niyang i-mentions nga ako ang bahala sa tanan. Mao to iyang anak kay bawo man siya nga tay kana bang imong giingon ba nga ikaw ang bahala sa tanan kay ato ang tanan. Siya mao ba og magbuhat ko og dautan tay nya imo kong sagupon kay ikaw man kay bahala sa tanan. Siya bahalag magbuhat kag dautan kay ako'y bahala sa tanan kay ato ang mayor, ato ang kongresman, ug ato ang gobernador. Buhata ang tanan kay ato ang mayor, kongresman o gobernador. Gitiman-an bitaw sa anak, ang anak nagtagay-tagay kauban siya mga barkada. Nahutda na bitaw silang pulutan. Sa unsa man atong sima-simaan ni nahutda naman dai kanding sa silingan, nilabay sila nga tubangan. Ingon ni tatay, ato na yung tanan, ato na ang gobernador, mayor, kongresman, ato na yung kawato ning maong kanding, giihaw nilang kanding, gikalderitas nila gipaklay, ilang gisumsuman, samtang gatagay-tagay sila. Nasakpan bitaw sa tag-iyas kanding nga mao ilang silingan, gidakop silang tanan o gipriso ang iyang anak to, nabot sa prisuhan, nagilak-hilak in tawam, giapas yang amahan. Ingon siya nga tay, pag-ausa og luwasan ako sa prisuhan tay, kay ikaw ingon ka nga ikaw ang bahala, ingon ka ato ang mayor, kongresman o gobernador. Ningon po niyang tatay, maula ginak, ato ang mayor, ato ang kongresman, ato ang gobernador, pero dili na ato ang kanding. Diha lang ka, bahala ka diha. So nga na migsoon, kamidya na no. Pero akong punto ba, nga diin kita aron mulig-on ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios. Magpabilin kitang hilom, kay diha sa hilom atong mapamati ang tingog o gahom sa Ginoo. O diha nga aron motubo ang atong pagsalig o pagtuo sa Dios, kinahanglan usab nga aduna tay pagsalig sa atong kaugalingon, pagsalig sa matag usa ug labaw sa tanan pagsalig sa atong Dios. Nga siyang tanan dili unta ta mo surrender kung aduna may mga unos o problema nga mahiaguma nato sa atong panaw ni ining kinabuhi. Amen.